ng Bayawan City, 3rd District, Negros Oriental. O karon, andiya na ang inyong mga tigpababa sa radyo. Welcome sa Tulumanon sa Team Bakas! Yes, abay pas, atong Bakas team. Ug atong mga Bakas fans, maayong buntag ninyong tanan. Yes. Ug sa makausab, daghan kayong salamat sa inyong walay paglubad na pagsuporta aning atong programa. Dayon karon, ang atong i-discuss rong adlawa parang masabtan sa atong katawhan, katutan ng mga orders nga akong gihimo in the first 2 days nato in office, ato itong explain, parang masabtan o ngano itong kinahanglan o ngano importante ito. Yes. Pero sa kana, ato isang paistoryahon ng atong mga kauban. Yes. Morning, Bypass. Good morning, Governor Henry Pryce. Oh, ano kayo tingong lagi? Natablo magkukugsagit sa kalipay katong pag-take over, pag-assume na ni Mos Governor. Together with a lot of people, no? Malipayon kami. So again, Councilor Petit. Yeah. Of course, good morning. And of course, Provincial Administrator Johnson Cinco, kaninyong tanan, may buntag. Di matabang. Part. Okay, Pas, mayong buntag. Sa atong kugihan kayong gobernador, Pride Henry Teves. Of course, sa atong congressman, Arnie Teves, Deputy Speaker usab diha sa Kongreso. Ako mga kauban din sa studio, si Petit, ang way paglubad nga bagong kagawad po sa siyudad sa Dumaguete. Of course, ang akong boss, Boss Erwin. O mga tanang suki sa atong programa, labi na giyod diha sa Changi, pero merkado publiko sa Dumaguete City, ang akong makauban nga tender boys and tender girls. Yes. Mayong buntag diha kaninyo, usab. Yes. Dagan salamat, Attorney Cinco. Bypass ang atong bagong gobernador nga mupagani pag-asumar gakuan na gabukal-bukal na gama sa mga programa. I was there gahapon sa DA and observe ko and they are doing it beautifully sa imong instruction. Ang target nila is very doable. Erwin, may buntag kini mo story ra talon aning mga programa ni Governor Henry. Attorney, wala pa tayo kwarta. Si atong ni Cinco, ang atong administrator. O, tagapainitan usab sa Tiangge, kauban na to, attorney. Si Iwing Swasin, nga loyal kayo sa Bakas. Sige, may kontrahanes, politikang istorya, pero Bakas listener na siya. Iwing, may butang nyo, kanan nyo tanang tagapainitan, may butang, o sa tanang Negrosanon, ining Bakas sa Negros, nga inyo karong bagong programa, mga palahutay, mis daghan kayong kalambigitang informasyon alang sa kayuhan sa Negros Oriental. May buntag, kinatuntunan. O kang Congressman, Deputy Speaker Arnie Teves, may buntag. Actually, daghang nangutanan na nako nga mutingog pagyapon ka kada sa Sabado Dagway. Hindi ko alam ka nang mutingog pagyapon ta. Kaya ito, sila basin ba? Undang na. Undang na. Kada sa Sabado ra ni. Dili pa ko mayor sa bayuan. Sige na, naman ni Gramaha. Dili na ito ni undangon kay. Daghan po kayong gahulat ani yes, kada sa Sabado. Correct. Grabe atong Facebook Live viewers at ininintos. Oh, na na bitag 100 ka, 200 karon napit 500. So, thank you kayo. Karon nga kabuntagon mga sukintig paminaw, no? Isa-isay namo ninyo ang mga unang lakang no nga gihimo ni Governor Henry Teves sa ato ang probinsya ug para usab pod nga masabtan nato kung nganong angayan ni siyang himuon ug nganong kinahanglan gyud ni siya sa ato ang katawhan no? Yes. So arita sa mga orders executive ngayon, orders gihimo. Yes, executive orders okay unsay una bay pas una ang katong pag-suspend sa tanang quarry sa tibuok probinsya sa Negros Oriental pending assessment and evaluation tungod sa kadaghan kayo sa reklamo gyud sa nagkadaang mga kabaranggayan. Okay. Kanang sa quarry ngon ani. Sa sugod pa daghan mo kaayong reklamo na ko nga barangay nga ni sugod sila quarry nga wala sila klarong public hearing. Pag check nako tinuod nga naa sila gi-submit dito nga papel nga humanag public hearing. Ang uban ka ito pang 2012 nga public hearing, 2013 nga public hearing, kung yung karoon nag-submit. So, lahi man ang karoon, lahi naman ang sitwasyon. Kung yung daghan lagi nga reklamo na ko nga, dili na mo aga sa mga irigasyon, kay ni Mala, tungod kay
pagkuwari nila dool sa mga irigasyonan, dool sa mga kanal ng aguba. Unya, wala, kinahanglan mo na ito ng kuwari, kailangan maputang konstruksyon. But kinahanglan ako ng ibutang sa mga lugar nga walay government structures. Kay kakuwari ta, para makuha, unya, katupong ato mga irigasyonan, mga dalan, mga bridge, mga guba, tungod rin po sa ato magkuwari, useless. Magastuan na tagsamot. Secondly, dili ko kumusugutan ng gakuwari nga ang mga barangay or munisipyo walay makuha sa gikuwari. Kaya ang atong total collection last year, 3.7 milyonis na lang. Sa kagrabis pagkuwari, gikan sa unas panahon ni Governor Macias nga 8 milyonis patong nakuha, dahil nanawag og 7, nanawag 6, nanawag 5, hantod, wala na galing kabot 4 milyonis. Pero ang sa albay nga kuwari, ang ilang koleksyon, mabutog 180 hato 220 milyones. Ngano man na? Mm-hmm. Pasabot, na ay problema. Basig ang katong permit, gibalik o kasingkwinta. Basig ang TOP nga usa, kasingkwintang ludan, usa, pirmahan ang TOP. So ang binayran, gamay kayo, dako kayo ang nakuha. Mm-hmm. Kaya di man po kumutuos, panahon ni Governor Macias Hanto Dur, ni gamay ang kwari. Nagkadaghan man, bisag asan mo nakita. Mm-hmm. So, unsay akong ganahan may tabo, ako pa nang-explain na sa atong mga department heads, no? O mga board members. Mo-allow ko og query basta niagi og public hearing. Yes. Secondly, katong lugar nga naapektahan, pwede silang mo-charge og environmental fee. Pasabot. Pasabot, nisulod sila kung barangay Kawitan, Santa. Nag-query sila, pero sa public hearing, giklaro nga, diri ra mo dapita, ayaw diri ka na irigasyon, maguba. Okay. Mm. Maingon si barangay, mo charge kog 25 pesos kada kubiko. Maingon pud si munisipyo, mo charge pud kog 25 pesos kada kubiko. Maingon pud ko sa province, mo charge pud kog akong 25 pesos. Pasabot, across the board ni mahal og 75 pesos kada kubiko ang kwari. Unsa may mahitabo ana? Dili na ko nausahon pagkulikta parang klaro. Kulikta si barangay, kulikta si munisipyo, kulikta sa probinsya. Para kada bulan, natay basihan kung sakto ba itong koleksyon. Mm-hmm. Kaya kinalan mo, tali man ha. Natural. O ang gikulikta sa barangay, mas dako sa gikulikta sa probinsya, na ay problema ito akong kolektor. Mm-hmm. O balipod, na ay problema ito yung kolektor. Kaya nga nung wala man, nagsibo, nga pareha raman na. Mm-hmm. Dahil lain po yung akong lain may tabo, kablonas pari Erwin Ani, kana mga TOP, ako na ipabarcode. Kato bang, tut, scan. Ano, scan. Mm. Parang ang usa ka TOP, usa rin kung magamit. Okay. So kung imong i-apply 50,000 cubic, ang imong makuha, 50,000 cubic, dili 500,000 cubic. Mm-hmm. So muna itong bahigon, plus of course, kanang mga CCTVs, there is mga port area. Mm. Okay. Very soon, if the board members allow already the quarry export outside, okay na ko, ana. Basta we put everything in perspective, everybody's a paying customer, they don't have to pay me. Mm-hmm. Of course, they pay the government, mm-hmm. not the governor. Mm-hmm. Bayad sila sa probinsya, bayad sila sa munisipyo, bayad sila sa barangay. Mm-hmm. Kabalo ba kang, bago pa tani order, mm-hmm. naadayo ni violate? Yes. Sayo kaayo, no, na ay nanawag na ako dito sa barangay Abis Mabinay. Actually, sige, nagsunod na ito diri ka ng Facebook page nga Kansanaan. Mag-uuma sa Kansanaan. Dugay na kaya na silang gariklamo gyud ang ilang quarry kaya ang apektado ang ilang basakan nga nauslosno na ang tubig imbis gipalikay nila ang tubig gikan suba paingon sa ilang mga talamnan nilusno naman ang suba wa nay tubig ang ilang mga talamnan. So sige gyud na silang report kaganihang buntag sayo kaayo nanawag attorney gikadlawon sila diri dagko kay mga piloder og dump truck ang ilang giludan og balas diri sa Kansanaan. So atong gitawagan ang police. So automatic na anaroy na dakpan nga puno og balas nga mga dump truck diha sa may Abis Mabinay. So kaniha para nga makuan lang sa tanan nga mga namino ato maning gripley pod sa tanan nga mga station sa atoang probinsya, ihatag nako akong number kay may tong kagawad sa Abis kinai number nako. So naka-report dayon siya, nakasulti dayon siya ta sa police og sa atong enforcer sa ANRD. So ihatag nako akong number, tawagi ko ninyo basta naa moy nakit-an nga padayon paghihapog kwari karon nga sugod gahapong adlawa, ha? Akong ihatag ako number, palihog og sulat lista sa tanan ilabi na sa mga barangay officials nato, mohangyo mangyud mi kay usa mo sa gipadalan sa executive order, mohangyo mangyud mi ninyo di manamo makaya
tabangi mininyo nga mabutang gyud sa tarong para makabinepisyo pod mo nga barangay sa pagbalik na sa kwari nga makakolekta mog apil, no? So akong ihatag akong number. Okay. Ayaw ko ninyong sulayi, ha. Ngayon ko ninyo, I will govern with compassion. Ayaw lang ko ninyong sulayi ingon ana. Okay? Ako ibalik. Mo reapply tanan. Klaro gyud na nga public hearing. Moalaw ko sa mga barangay, munisipyo o sa gobyerno nato nga mo charge og environmental fee. Parang ato pong mapaulian tong lugar nga atong gi-exploit. Mubayad ta 25 pesos sa barangay, sa munisipyo, sa probinsya. Dili sa barangay captain, sa mayor o sa gobernador. Sa barangay, sa munisipyo, sa probinsya. So naano may locally generated income. Unsaon man ninyo, pwes gamit ordinansa. Kung gawin mong mamatay sa inyong barangay, inyong taga-aglibring lungon, okay na, wakoy problema na, autonomous man mo. Inyo ng locally generated income, kamoy gamaog, ordinansa, unsaon na. Kung inyong tabangan ang kinalang tabal, pwes taga eh. Inyo na na, kainyo man ang kwarta. Correct. Ako sa ihatag akong number, ha, isay balihog. 0906 721-0808. Muna ako, personal number na nako. Ako gihatag para lang nga ang mga barangay officers nato nagidayoy kasumbungan para nga mapaadto dai nato sa police ug sa NRD.